produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga pidring. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay ganaan, atong magtatampo si Pidring. Kaya kong sugilanon nagtanggap na yung problema. Problema sa kasawa nga, luuran kayo ba? O kung nga problema man ko ani, ngayon mo ko doon mga nahitabo. Alimukoy, singkahoy, ayaw pagputla kay makaluluoy. Kuning putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Alimukoy, singkahoy, ayaw pagputla kay makaluluoy. Kunimong putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Sakto na do. Sakto na. May na to. Lingaw-lingaw. Piling! Oh. Naputlan tag tubig, dong? Ha? Wala ki mo akas. Huwag ka maputli. Uy, sus. Oo, mga nang putlan. Ay pag-ana, naunsa man ka. Maputlan pa man gani ang tiil, tubig na may dili. Saan taon ko? Di lang maagas ang tubig. Maputlan na deda yun. Unyag nahutlan ng tubig ay. Hilom ay hutdan sa imong mata. Dahil milay, ay sigig inom o kapi kay tanawa. Saan taon ko? Kaya naunsa man ko Pidring, ha? Nervyos na ka. Ha? Wala mo agas ang tubig. Maratuloy na rin ka. Atong sa adlaw itaw mamagyapon. Ay, sa'yo mo gihapon. Wala ka maratol to sa adlaw. Wa mo siga ang suga. Ha? Sa may nungdan nga na, kuritihan na inoon ko. Wa naman mo siga. O ikaw sat, diretso paghikap sa sakaan sa kanang sakit sa suga. Di na kuryentihan ka. Malagi. Sunod, ayun na lang karatol. Relax ang mo. Sa maroon. Nay, nanganto ng kanon mo. Karong taon, baggan ka na dukotan. Oh, unsa? Ay, Jesus Marisip. Hala, wa ka magsulti. Uy, kahanggaw ba yan ni mo? Uy, sus. Awa. Relax lang, day. Relax lang. Dut, pakanik, day. Ya, relax ka ron. Oh, mao na. Kapi pa mo. Madugay, no? Ultimong ubo. Korrekta nga. Oh, ngano, day? Ingon ka tangang tol na ginungab. Wa pa man gani ni mahubas. Sa tuba day. Sa silingan ito. Abi na ko tuwa to. Apa! Agay! Unsa may garson ni sa koy? Upa manitahi ang milay. Pita kin babihana. Hoy, Demilay! Woo! Kadiyo sa dong na ba ko ka istorya? Kisa man kikistorya mo ya? Kisa na! Hoy! Day! Kadiyo sa lagi. Malit ako. Malit ko ni kalaki. Hoy. Wala ba ko ilimpyo garsones, oh? Pulos man ni bulingon. Ha? Kani yung taong sa limpyo. Gisi magbilahan. Ibaw naman ta ka ni Milay. Wa man mo yung tahiya. Oy! Dadoon ko nga. Bebe, kita ko na niya. Ako ipatayin niya dali-dali. Uy, hala! Kanindot ani Marie, uy! Oh, Marie, nindot sa taan na Marie. Huwag yun na ako ihatag sa lain. Kay ako bining gilahi. Kay gusto na ko, Marie, nga ikaw di makakuha ani. Kay mas angayan kayo ka ani Marie kung ikay mo sulob ani. Mao ba, Marie? Yes, Marie. Day? Oy, dong! Awa dong, angayan ko ani, dong! Unsa mo? Angayan ba ko ani? Unsa lagi na? Daoy butak ka! Kita na siya aning leggings ni mangutan na paggikunsan na. Ay di ba ang buta kong ipasabot unsa man na siya baligya na o ihatag na o ipautang na. Ay, pwede na sang utangon, pre. Pwede na sang ito gives ni. Wa ko'y kabayad na Marie oy. Na, sayang kayo, pre. Uy, kay angayan kay Mari, pre, oh. Bitaw, dong, kuhaan na ni dong. Lisod pa kayo taday kina pati beranan sa ref. Ting bayad ro na to limot ka. Daoy, kanira bitaw. Sige na pa, kay mo na akong sulubon inig zumba nat. Sahal na kaya gusto ba ng sumba oy. Zumba? Na daging pants, na shorts, na pang aerobics nimo. Ano pa na pa mong gibuhat pamatay kabayad na na? Ay, kung halala, sige, Mari, uy. Ato na lang na ihatag ni Mari Delia kay siguro magyong ganahan si Ani. Sige, Mari. Pre, aris ako, pre, ha? Sige Marie. Sinsya na kay ako no. Lisod pa mong tao miro. Ay, okay na, pre.
Day, kining tahiaw yung kasunis ako, be. Wa man yung bunit tahiaw yung kasunis ako. Wa ko'y magamit. Kanalang ko'y limpyo. Day, gisip pa yun. Tahiaw ko sa di, day. Tahian ang naong mo. Ay! Gamilay! Hoy! Day! Recorded by X Thunder Gaming. Purting palo sa kasawa nga wala po yang nagustuhan nga leggings. Wala ginoon ko tinggi. Hangtod nga sa mong pagpangatuog. Wa pag yun mawa ang yung panluod na ko na. Ay, wabit siya matubang na ko. Alikod ko siya. Day? Day Miloy. Day? Madayo? Pita. Ngitang na samok na. Sige lang. Ay, loob lang ta. Day? Ato ba na ko ng day? Kasi mo hago. Pita. Day? Ato ba ro nang ba? Naibaw kong wap pagkatuog. Day? Bakit ito mo tubang ka rep? Sige, pala ka. Pre? Asa man ba mo, pre? Siya ako pre. Pili lang. Ay, kamay, way kamay. Akong Mawa, ititalawan ako, ring way kamay, oh. Ah, kadito pre, ha? Ako sa patanong ng asawa na ko, bukaon ba siya ni? Ha? Kadito, pre, kadito. Day, baligyan pa rin kaloy, day. Basta ganahan ka ni. Unsa man nakatong leggings? Dili ko itong siya ko, iba. Ha? Ang sama, ang gaga, magpalit ko. Palit diha. Kailan mo kabuko mo, ha? Usak bukag. Grabe. Ay, ang hurun mo siya ko ikaw sa kabugag. Mga naman, nahibiyakan ako. Ang saman may pahinangan eh. Sobrang na ipakaluuran ako da. Oh, ita. Pila man, lakbok, sakbukag. Nakadungo kasi ang kisulti, pre. Dungo kay ingon siya, sakbukan. Napulang ka ba, pre? Tao di, hindi na yung sakbukan. Saba niya, eh. Maurot ang nakakaon sa kabukag. Ah, kaya mo, eh. Kabuti lang ako sa kabukag ng siya ko, eh. Abi da usak budiga ni pre. Bungot sa ito, eh. Oh, diyan na tayo, nay. Diyan na, mga una tayo ni siya ko, eh. Nay, dagang tayo, ni. Napukuli ka buok. Ah, dali na, ngayon na. Di ko mukaon ana. Ay. Kutsuro, eh. Di lagi ko mukaon ana. Ingon ka kaon ka. Isa lang ingon nimong mukaon ko. Ningon ko nimo. Ha? Wadi ka mingon nga mukhaon ka. Ang tanap pa mga ko nimo kung pila ka buok ang imong gusto. Unya. Ano? Ang sabi ito bagi mo, mingon ka nga, usa ka bukag. Ha? Ito ko sa kabukag. Pero wa ko mo ingon nga mukaon ko. Taka lang kadala. Ah, day? Day? Saan mo ko ni Jaco yung nilitay? Puta naghab-hab diha. Saan mo ko babayahan na, eh? Basta ka ko nag-amaw man, gahiga po. Taas advance niyang pagpaluod. Oh, nagkidortan, eh. Hapit ko yung maupos nga upailan pa ng babayana. Grabe kang murag panluod. Kunya to. Pre, saktihan, di ka pinalo. Nga lagi ng mga babae, pre, lukuran kaya na sila. Bisan gamay pang butang nga, di mo mahatag. Bisan ilaganin pangayoon. Na, ya, di mo mahatag ilang gipangayo. Taas pa sa kilometro ang pangluod na, pre. Mauba, pre. Oh, pre, akong usawa day, nang luod na tungod sang tuig. Tungod sa kataas, hangtod karon, wag yung pamabot. Grabe ko. Luod na, pre. Mga sobra gini sila maoy mang luod, pre. Kita mang luod man ta, warap sa dayon, labi nagbila-bila ta. Magtang day na Anya, pre. Ang ingon na, pre. Sa may solusyon na, pre. Simple na. Sa man? Ihatag lang ang gustong pangyoon, pre. Mauba? Siyempre, ipangayo sa mga usawa nga nang luod man, ha? Ay, natum ko na yung kumari. Yan ang maligya mag mga sinina o may napalian siya ko sa kaligings. And then? Ganahan ko no siya. Ay, gamiton ko niya sumba. Sumba? Mao ding, wala lakaw-lakaw kay wala ganahe nga magsumba. Kupanin mo, pre. Palit tato yung gipangayo. Nya na, apa ka to? Ay, sos, legis, na dagas karbon kayo kay dagan dito. Oo, no? Ah, so yan ako palit. Kanitay na mo liging sa'yo, pang babae. Ang sarapit. Naradiri. Sige, salamat lang. Pero madididi, pagkatagan,
May hindi barato. Palitan ako sa milayan eh. Pero mawaan na ipapadluon ako. Palitan ako sa 20 kabuk leggings. Charo manuod pa. Recorded by X Thunder Gaming. Excited na kayo kung mamutunol sa ko asawa sa pinalit kong 20 kabuk leggings para niya. Kung siguro, maulian na gisa siya papanluod ako. Kunya to. Day! Day Milay! Day! Day oh! Uy, niyaro mo di ka din eh. Abin akong figurin eh. May mo kraan, may mo. Sorry ka rin ha. Kukubantay ni mo da. Na-surprise ako ni mo day. Surprise anang naong mo. Nahibaw ko sa imong gipangluoran ako. Tungod atong gipapalitin mo na ako maliging sa maligya sa mga kumari. Wa mo gusto ko palit ha. Kay mahal kayo, manyaw ko tangon, samot ka mahal. Mao nga karon, di na ka magmahay. Gipalitan ako 20 ka magliging sa 20 mo. Dara. Para imo ginintan na eh. Ha? 50 to na ako ng kabuk akong paliton pero 20 lang sa. Kay, huwag ko ikapaliti pagpaulo, palong pauli. Nada yun. Aray. Leggings ni? Oh, diging si. Hello. Oh. Unsa gud ni? Ha? Bago ni udaan. Kuan, ukay-ukay na rin. What? Dito na may karbon ako palitan eh. Di ka maglisura na rin kay Kuan, 20 ko kabuk. Hilom da pedring oy. Pasulubong ko mo nang ukay-ukay. Anang ginamit na? Unsaon na nagkagiron ang naggamit ana? O ang tag-iya ana kagiruglubot? Ha? Day? Sa unsaon no? Wag gyud kay ayo dring oy. Nagmahay ko. O, unsa lang makay? Basta kay nagmahay ko. Usa man daw mong gimahayan ako. Nagmahay ko nganong ikaw pa akong nabana. Unsingan? Kani adto sa nanguyab pa kanako ni saad ka nga ang tanan akong gusto ihatag nimo pero ang tanan pulos bakak. Unsa ko'y bakak day? Kana di. Di ba gipalitan na para imuham na akong gipalit? Hilom pedring oy. Karon sultihan ta ka. Ikaw ang unang makatilaw sa kataas akong pangluod. Unsa day? Sukad karon ay napagdahong nga mutingog pa ko nimo ha. Usa ka tuig kong makigbungol nimo. Day! May problema na karon. Kay grabe kay mo dag panluon ang asawa. Murag tag sa katuig una pamahuwasan. Saon ba na akong asawa na ko eh? Nahadlo ko ba nga tungod ni ang pagpanluon ako? Basig mahupas ang akong gugma nga dunya o patintal na akong laing babae? Sa may batong ruwan eh? Sa man ko mong pasultihon, Pedring? Ito ang kalawasan natin, Pres. Okay, ang sendo dato karong adlaw, Goliath. Ang sender na ito, Ate Pres, si Si? Pedring, Dodong Pedring. Pedring. Dodong Pedring. Niya asawa Problema niya ni si Pedring. Milay. Ha? Si Milay ang asawa. Milay. Muna yung problema? Oh, kanang iyang asawa luuran lang kay Ate Pres. Ah. Problema niya si Milay, iyang asawa luuran, pinakaluuran. Wa paliti lang tawag liging sa iyang bada kay sulub sumba-sumba protein ang panluod. Grabe. Di bayo ni asawa Ate Luuran Pres. kaayo? Murag bata? ako iuli ko niya. Pero sa mo kayo, gipalitan siya liging nga 20 buhok sa iyang bana taon. Pasulubon ko rin mo anang ukay-ukay. Di sa tinuod di nga sa maayo. ukay-ukay? Nga ukay-ukay, ukay-ukay nga liging. Pero inana nga luuran kag Luuran? luod pila ka adlaw pila ka buwan luuran kasi mo asawa. Tungod ag-ana? Kagil bayo? asawa kay pero gaba. Basta yung una-una, yung asawa nga, dili na kinahalan magkuhan ka na, matapos ang bana na short. Na ilain nga para sumba Hindi pa kita nang mag-short Ate Pres. Oo, magsumba niya. Gano'n man dyan, mangita mo siya ka problema. Ngita siya ka gasto. Diba nga lisod ang iyang asawa taon, ang iyang bana taon, iya Wala. po yung gasto ngayon. Dito maong mo alalay. Malagi hiti ka mo. Bam, o sabi masulti na to di. Ari ka sa Lucas 6 verse 28. Mata padre, panalangin ni amo tunglo kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kani ako ning gibasa tungod kay isip magtiayon importante manggod nga naatay gugma sa usag-usa. Wani siya itong luha ba, pero gidaog-daog. Daog na eh. Kanang na ang importante sad nga siya mosabot sad sa kahimtang kay matod pa ni Ate Pres ug muras ginawa og eksakto ra di ay ang budget. No. Ano magpalit pa magbag-o. Totally pa mas gisi ang daan.
Naay mo ban ba ka naman sinasinahon abi bag-og leggings ang iyang kauban sa sumba palit po ka siyang bag-o. Kana lang daan da, ma'am. Naay daghan gyud ni magpadain ana ate preso sinasinaho no. Sila sila. Oo, kanang naay rip sa ilang silingan, palit sa diyang rip. Naay kuan, palitan. Hantun nga, ang nahitabo hinon, nasunog ilang balay, nawa na gyud siya iya. Amo ba? Oo. Unya, kanang na ako na uban nga mata sila silingan mayo nga na kanang nakapalit mi og kuan bag-o ref or kuan unsa na rin mga appliances. Unya nga naman sa manangilang mininyo nga nakapalit mi kay masuya. Nabi na anak. Manuyo ra bang og makapalit. Pre, mura man sa istorya nga. Yung bata, ayo, namoy ayos. Naurat maligya. Urat mong maligya nga isa. Kami na ayamo. Mga suyaon ni si ate pres. Nya luuran nga suyaon. Ano man? Kay okay man kung magpalit ang bag-o, kung naanay magamit, naanay eksakto, pero uwang ang budget ay lang papugos. Explikare lang, Pwede rin. explikare lang niya, kuan, kining na ang idango plus pag-ampo nung ikaw may tarong diha sampit ni Mama Mary kay matod pa sa tanang mga sugo o kabubuton sa Dios si Mama Mary may unang nituman kay ug imong ibalik sa New Testament pag-ingon sa anghel nga mahimo siyang inahan sa Dios ningon siya nga wa man koy bana butingon siya mo konsad ko ng espiritu nimo muna mo tuningon siya nga sulugoon ako sa Ginoo matuman unta diri kanako. Nindot kayo. Oo, tawag na ni Mama Mary aron kung saran siya og mabugnaw ang iyang ug di na siya magdumot nimo. Oo, kay kanang na ang inumdum ko nga do sa kapamilya Gulyat iya ko nung asawa masakiton unya sa iyang pagkamasakiton ang iyang asawa wala mo tingog siyang mama sige silang patambal ko dong sige patambal mo sa mga asawa panwa si mo tingog si mo mama murag dili na dawatos Ginoo nga sige tagampo pa na ate pagdumot kag hambin Di mayo. oh Sige tag simbaw niya. Sige tag dumot sa tuyo si katao ambot lang. murag dili dunggon kuno Ginoo sige ko. tagampo yan na kay dumot nga gihambin. Kung kasaan mo, pasailuan lang na. Kung sa'y saan niya, kung sa'y mong kalapasan diyan mo, pasailu lang, kaya di niya itong kinabuhi. Niya ako yung example gamay ate pres amot mo takdo ba ning una. Nga naman. Mura noon siya daily taklo pero mura na gamay nga muslingan ba manganak ni iya mga ero ate pres. Karon. Ihurot niya glabay dito sa imburnal. Pakaw man iyang dauban ang isig katumoy sa imburnal. Oo mga ero Bisaya man gud kay mudaghan. Bisa na. Iyang dauban. Yan lang itong pasagup. Karon ang iyang balay dura gani kanon nga mabilin layatan sa ero kanon ug naa gani sud situas bay sakon sa ero pero ang tapat silang bay nga na nagtrabaho mga panday nga kardiro gibutang lang wa ilapte. Ang iyo nung gipang sungkab yang magibitay yung sa ero na gibutang ang kardiro nga pagkaro wa ilapte sa mga ero. Kada bang but sabot hasta tingali mga mananap magkon di makatuon tingali. Iro, maluwin po ta kayo. Wa Alo, sila eh. ko aga mataas sila kaon, di Mo ba? na nga ako Pero og dili gyud nimo makaya nga daghan kang iro. Ayaw lang pagbuhi daghang iro. Oo, Pwede na eh, usado kuwan. Okay ra na kay makaya na ng pagkaon pero daghanon gyud yung iro di san mayo. unya ang kada bang bayana sige nga simba. Hala, mo ba? Sige nga ampo. Kada ganing mga omi kanang open ba nya mga barbecue no. Nga naman yung mga iro-iro nga mo binatagaan. Oo. Ano sikreto ba kay nabe manuyo nga. Dapat sa mga iring ano mabaw sa tipres. Oh, sungkabo niya ang mga sudad to speaker si padadi. Buang. O balik ta dato problema nga kanang iyahang inong tagi bate yung kanang idang plus pagampo nga naantay kausay nung pagpuyo kati tagsa ka tuig kadi magtingog lais kay makatubang tagkaon nga uta magtingog Mauna. ug mahurot rig una kung bukog nga sa walay bukog. Salamat pa dagat ito manor. Kun ako ang puzzle tihon. RMN